Dili na nako nila ngayon akong recipe guys na akong recipe karon gitawag nato manok nga crispy nga manok. Muna akong mga ingredients: manok nga gibarinate og harina og itlog, siyempre na cornstarch. Mura jud na among tirada kung mag-crispy mi, tapos pinaabtik din pabukal-bukal daw. Dali ra kayo ni luto namo guys, kay namang ko'y kauban ani nagluto. Kauban din ako si Kitty Vlog nagluto ani. Pinaabtik na siya gluto kay paborito man gayud na niya. Muna guys nga ang katapad din sa crispy na day pinaabtik kay mangga. Napoy bata nga naghidig niya naghulat pod nga maluto ni. Kaning crispy na mo guys, mura po ni timplada sa Jollibee. Pero mura lang, pero kung makatilaw mo, makaingon jud mo nga murag sa Jollibee. Char. Correct. O na guys, si Kitty Vlog ang kuan diri. Tigtimpla ni among tirada nga crispy karon. O na guys, among bata karon taod-taod mangayo na ni. Tapos pinakaon din siya aptik ko. Mintas katanaw-tanaw ni yang cellphone. Tapos muna ni guys, muna ni naluto karon. Pinaaptik din mi kukad kay mga una tataod-taod. Bye-bye.